Gidalit sa Glorious King Production Center sa koordinasyon sa Alcantara National High School sa direksyon ni Junrel Tudlas, kining hamubo nga drama nga naguluhan Kasikas sa Kamitmit. Ma, gaya gud tag kwarta ma para gamit unta sa among outing nga tumigdagat. Kwarta na sad Mia. Sige lang kag pangayag kwarta da. Dilaliman ul kag pangitag kwarta. Asa naman sad mo Mia? Kanar ba mga barkada nimo, mga bulyagon? Na-concern ba ako nimo? Pag-amping in taon kanunay? Di, pakuyog ako, tibe. Puyo, Lionel. Pakuyog ako, be. Uyo di Ayunil, kay napatay buluhaton diri sa balay. Ari lang ka. Sige Mia, sugtan ti ka. Pag-amping baya mo ha. Kinsa man imong mga kuyog. Silang kuan ma, silang Farah, silang Risley, si Maika. Sila ragud ma? Ali ragud mo mga inday, kadyot lang sa. Among isaad noy nga magbinutan mi didto, mag-amping mi dili mi magkiat-kiat. Sige, pag-amping mo. Uli biya magsayo ha. Wow, kanindutan din diri sa pagdali mo yung mga likod ha? Pwede makipag-ila-ila. Ako day si Raymart. Ako din si Mia. Okay, nice to meet you. Sagasa gani ka nga section. Kita? Fourth year college na day ko, section A. God. Ito. Uy guys, nakusurprise yung kanong gabi eh. Gusto ko lang gabi eh. Sige, bilang tali ka gabi eh, basta. Asa naman kaaron atong anak? Dugaya man na uli. Nabalaka na jud ko. Bitaw sa, hapit na biya sa utso. Tawagan sa kuno nako. Nagabian pag-ayo silang Mia ug ang iyang mga barkada. Nabalaka pag-ayo ang iyang mga ginikanan. Ug sa diha, Asan man mga babae? Asan mga girls? Ayaw kay mga sila may mga sabo. Wala man sa itong sabot, di ba? Linaw-linaw naman yato. Ay, sabi ya. Na-appeal mo na yung linaw. Saba. Wala ko ano, wala ko ana. Wala ko ana. Sir, sa pulis. Masurundan mo, sir. gidakop ang mga barkada ni Mia kauban ang ilang mga kalalakian nga mga nagsuyop og sabo. Ang mga pulis aktibo kaayo nga nagadakop sa ilang ginabuhat nga iligal ug didto sa presuhan. Mia, nganong gibuhat man nimo? Unsa may imong nasulod sa imong kulong nga kabalo man kang ginadili na kay makadaog. Ate, wala ko ilabot na ate. Wala ko ato, wala ko isala. Wala.
Kamu mga behana mo, napakaula-ulang mo. Kamusta na akong anak, inyo nang gidaot, kanang mga bisyo ninyo. Taon. Wala nilabot ano na. Naami lang dako kay naami pag-grade ulit si dagat. Ama, pa, kaning naka-realize na ko. Apa nga, yung giingon nga, kinahana mangita, tsuk, ayong barkada nga kanang dili makakuan. Kung bad influence nga ako ba? Apa, pasayloon daw ko, apa. Apa. Biko. Apa, ayaw yung... Gunahin na ang gibot mo. Apa, ayaw yung ano, apa. Hawa. Apa. Pasaylo ako, apa. Ama, si Papa, ama. Saan naman tani? Ama. Bisyo nga. Ama. Saan naman tani? Apa, ayaw yung ano, apa. Pasaylo ako, apa. Mao kato ang drama nga naguluhan kasikas sa kangitngit. Hatod kaninyo gikan sa Alcantara National High School Grade 7 Students Section Mulavi ug sa Glorious King Production Center. Hinaot nga aduna kami napupo nga mga maayong pagtulunan ug mga pag-amko sa kinabuhi. Sumala pa sa gingon ni Apostol Pablo, ang mga daotang higala makadaot sa maayong pamatasan. Busa, pili ang mga higala nga mahadlokon sa Ginoo. Ayaw kumpiyansa o kapilapil sa mga higala nga walay maayong taras sa kinabuhi. Hinumdumi kanunay nga bisan asa kita paingon sa musa itong gibuhat, nakita sa Dios ang tanan natong gibuhat. Ug aniya na ang mga artista nga naghatag kinabuhi sa maong sugilanon. Sa papel ni Mia Mercilo Paquira, amahan ni Mia, Rolly Padelio, inahan ni Mia, Dayan Kababat, mga igsuon ni Mia, Lionel Otordos, ug Farah Jane Basilisco, mga schoolmate ni Bayo, Rimart Ongon ug Johnny Buena, mahigalang ang laki sa grupo ni Mia, Johnny Buena, mga tunog ug kasikas sa mga amiga ni Mia, Darlene Kate Diacamos, Kayla Pardo, Leslie Hacosalem, Jane Maika Basilisco, mga pulis, Johnny Buena ug Raymart Ongon, Executive Director, Junrel Tudlas, ubos sa direksyon ni Junrel Tudlas. Hangtod sa sunod higayon, dinhi lamang sa Nutri Eskwela Community Radio DYNE 97.5 Radio Kahimsog. Daog na!